ang dughan nga nagbangutan. Nabasa na lang. Ay, alas. Pasang kiluhay mo, ay. Dali, dali. Mga dugana ron, di ka na magputo. Uy, do, toto pa? Kabuhi ko. Uy! Bibit, David! Agar ko na. Ano ko na, liyo. Ano yaw ba? Oh. Ano kay? Nahubig ko ini human. Bahang orang magod na. Kaya ron. May sakto ba? Gamay rin ni Gimon. Gamay sa diyo. Wag pa mamutok. Pilari, Ang tumoy sa pako. pilari, ton. Nagatuwat pa dot. Report ba na? Uno minutes niya. Uno minutes niya, de. Ha? Tunga ni mo. Gari. Oh. Ay, lumid niya. Kanami. Wala eh. Imaw ka. Uwat ko man. Uno. 125 ko na. Kaya, Dahil pa man dugo ni mo kita ka nga. Alam ko takabit-bit ug batoan. Okay. Ko ano man. Ko ang matagbato, maghakot. Guys, muna na among sudanon. Basta na yaga ning isda guys, di gyud na nahoy baligya. Kay paborito namo ni guys. Pwede ni sabon, on-onon, ana, bisag unsa na guys, banto kay nig-unod, murag unod tog crabs guys. Sawa madugay guys, ni tumod si Bert. Agahon junior guys. Niabot siya wa ko kabantay. Wa naman ang makuha ni iyang pagdunggo. Ano yang kuha guys. Usara po kabuok halos wa makakarga guys. Madyo na laman kay nay usa ka buok. Wa masiro wa wais paon. Kini guys wa na kuha ag labasiro kay di man siya mohatag ni Tunyo lagi. Yan ang i-add to sa pantalan kanami mga buyers pantalan guys. Pila ra po po yung sugilanon guys, niabot na si Alex. Kaya nanubid si Alex guys. Yuli ni siya wak pa man ni Udto. So, amo nang gisugat guys kay nagdahom ni kay bag-umang pambot kasi daghagkwa bitan ni. Bagong ugsod niya ni guys, ambot og duna ba ni? Kay sukad sa paglibod mapa man jud ni pag panagat guys. Kauban sa iyang igsuon nga si Alvin. Ambot o kinsay na ay kuhaan ni sila bang duha. Atong tanawon guys. Wa day masiro si Alex Bert. Wa masiro. Wala. Duha. Tulo. Upat. Nabito dia. Na ako nakuha ni Manong day.
Paliton ko ng papa na. Ala ka na. Dali na, Robert. Dali. Dali sa. Tan-out sa taba. Agay, 2 kilo na. Tulo. Na baka aning usar ka bukang kuha ni Alex ke duha dia. Gamay. 2 4